Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, dalay-gon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dunay usa ka kinaiya isip magtotoo nga gipakita si Jesus karon nato. Isip model siya nato sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang kinaiya niyang gipakita mao nga inig kadungog niya or inig kabasa niya sa pulong sa Ginoo, iya dayon nang i-claim nga natuman kini. I-claim niya ba mo na paghumanyag basa sa sinulat ni propeta Isaías, ningon dayon siya, kining bahinas kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Nganong nakasulti man siya ato? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Siya Rosan. Nakasulti siya ato tungod kay siya mismo may desisyon nga iya tong tumanon. Karon naminaw man gyud mog pulong sa Ginoo labi na sa unang pagbasa sa Salmo. Makaklaim mo nga kini karong nabasa matuman sigon sa nadungog nga gibasa. Kaklaim mo na. Sige, ingna ko na imong tupad. Ingna ang gibasa karon natuman. Ana.
Sa ato pa, ang unang pagbasa, naghisgot ra batog, higugma ang imong isig katao. Kay kundi ka mahigugma sa imong isig katao, nya magsikag ingon na higugma kas Ginoo, bakakon ka. Natuma na. Wa na gid mo roy gidumtan. Wa na mo'y gidaog-daog. Kanang inyong mga anak, wa ninyo sige hikasaba. Sige hiyaw-yaw. Daog-daog mo na. Mo na nga diri sa atong ebanghelyo niingon diri pagpagawas sa mga dinaog-daog. Sagaran na bas dinaog-daog ang kanang yung mga anak gagmay. Muna ini kadako sa anak nila, maghuwat sa na silang mudako, sila na say mudaog-daog kay natakdan man sa ginikanan. Mao nang naagi ng term sa mga bata, salig la kadako kada karulig dako nako. Ana murabag na sila saad ng daan ba. Ako sa una, mao man akong saad sa akong mama. Sigihan kog latos, ino kog karulay kadako na kog suklan tagyud ka. Ana ko nahuna, mo to pagkadako nako da hilak lagi sa mama. Naliwat man ko siyang batasan, ako na sa siyang kasaban. Asawa man nga, mauntay akong saad. Kamo din ni ron, kanang linatos, binunog sa ginikanan. Wa de mo ron mo sokol sa iyong ginikanan. Oy, kaklaro na mga naong ninyo. Sokol, oy. Ini kadako na, musinghag sagbaos. Nga naman, tungod kay wa katuman nagpasapasara ang apan sa atong pagkatao. Muna diri sa atong kuan kaning atong ebanghelyo asa na Salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo, pasabot ani mutuman unta sa imong pulong. Kung mutuman lang gid ta sa pulong sa Ginoo, kitang tanan gid ba mutuman. Wagtang ang tanang problema sa kalibutan. Tuo mo dili. Tinuod gina tanawas Kristo nga sige gyud tuman. Naay masakiton, ayuhon dayon niya. Ang bakol iyang palakton. Ang buta makakita. Sinangana? Unya kung kitang tanan magtuman ta sa pulong sa Ginoo, maliwat man tan Kristo, kay matod pa sa unang pagbasa, ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Og ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Nya maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmao nato ang Dios og tumanon ang iyang mga sugo. Di sa ato pa, mahimo man ditang anak sa Dios, nya si Kristo anak man sa Dios, makaayo magmasakiton, makapauli man sa pananaos buta, makadungog ang bungol, gani makapadaghan pas pagkaon. Unsa pa may problema sa kalibutan? Nya nganong wa man ni maayo kaning COVID, nya naman say Omicron. Sige man tatag tap-tap. ako magtap-tap ron kamo, sige mo tap-tap ya. Nga naman, matod pa sa report, daghan ang masinupakon. Galabi ang masinupakon kaysa mutuman. Pagkakita nga murag ni us-us na kuno ang kaning kuan, ang kaning sana ang cases, hala abli dayon, sige dayon, wa nay limit, tuan na sad, nisaka na sad, stage ano to, level 3 na sad nga kuan, alarm or alert la niya ngano man na masinupakon. Tragod anang baksin unsay gisulti, ingon dayon ang atong gobyerno, makabaksin lang tag 75 manting ito 70% of population wagtang na ning COVID. Nakaabot di ay oy daghan kay moingon nga ada tuo man kaana ana ako na posible sa tinuod nga dili nakatuhuan, pero ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung mosunod mo sa akong kabubuton, bisan unsay inyong pangayoon matuman kana, tinuod gid na.
Nya pila na malang kabuk ang nisunod sa kabubuton sa Dios karon. Nabitay ni ingon ako, Brad. Kay lain man to siya tinuhuan. Nya di siya mag-father nako, mag-brad siya nako. Brad, unsaon nimo pagkahibaw nga matapos na ang kalibutan? Ingnan ko. Tari ang gyugang. Kibaw ka? Nako ikaw, kibaw ka? So, kibaw ko. Ano sa matapos ang kalibutan siya? Dili matapos ang kalibutan. Kay basta naapay nagtuos Ginoo, nya daghan ang magtuos Ginoo, di matapos ang kalibutan. Kay mao nay nahitabo dito sa Ninibe, pagtuo nila sa Ginoo, wa na sila patyas Ginoo. Nako nya, napadero ni tuos Ginoo. Siya, ako tuo ko, ikaw tuo sa kadaghas mga Katoliko, Kristiyano. Nako, na unsa man day tinuod nga pagtuos Ginoo? Unsa may tinuod nga pagtuos Ginoo? Mao lagi ni dinhi, ang nagtuo kanako nagtuman sa akong mga sugo. Oh, ana. Nya pila maron kabuk nagtuman sugo sa Ginoo. Ako di siyang giingnan, ikaw mutuman ka kanang giingos Ginoo, pauli sa inyo ibaligya ang tanan nimong katigayonan ug ang halin ihatag sa mga kabus, lingo-lingo ni sa listen ako. Nya pila maron kabuk pares nimo. Nya sugo asag ko. Sugo asa kong ingon ana, basig mulingo sa ko, ihatag ang tanang kolekta ngadto sa mga kabus. Ano lison na yan. Korte na kong dupa-dupa niya, ako lang ihatag sa mga kabus. Di ba? O niya, og maunay hinungdan nga pulos talingo kay lisod ng sugua. Kinsa naman lay nituos Ginoo? Human naman sila si St. Francis of Assisi, si San Roque, sila si Bishop Chupilo Kamomot, gituman man ni nila, kinsa pa may musunod nila karon? Napa? Tas ka mo. Oh, tanawa. Wa na mo tuoy. Kana simple pa kay nang sugua. Unsa nakakatong giingon ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Nya pasaylua lang nagkapituan kapito. Kinsay mo sunod ana? Wa na. Si Jesus gisunod man ang Jesus. Gisunod sa nas mga martir sama ni Lorenzo Ruiz, ni Pedro Calungsod. Human naman to sila. Kinsa pa maroy mo sunod? Tas kamot. Na, dinhi pa lang dapita. Galisod na. Unyag punan pagid nato nga niingon si Jesus, ang labing dakong gugma nga imong ikapakita sa imong gihigugma mao ang pagpakamatay para kaniya. Be, gituman man na ni Jesus, gituman na ni Pedro Calungsod, gituman sa na ni Lorenzo Ruiz, kinsay mo sunod? Tas kamot. Kay patyon day nato karon. Karon gid ayon. Patyon gid nato. Mo nang niingon ko niya, kung ako'y imong pangutan-on, Brad, o di ni mag-usab ning daganas kinabuhi, duol na kay matapos ang kalibutan. Murag sunod si mana, tapos na ni. No. Nga naman, wa na'y mutuo Ginoo. Sa tinud-anay gid ba nga pagtuo, pulos-pulos na tabakakon. Nga naman, unsa may atong pamakak, kana bang giingon nga, diyan ay giingon ni Kristo? Kung moingon kang nahigugma ka sa Dios, apa nagdumot ka sa imong isig katao, bakakon ka. Na di na pamakak day. Kanang inyong pagsimbaron diri o kani akong pagmisa. Na di man deta ka maong mohigugma sa tinud-anay. Di na pamakak. Lingya imong tupad. Lingya. Ing na bakakon ka. Ing na bakakon ka. Sige. Ya, di ba ingnon sa gana niya, ikaw unsa man saga? Agtod-tod lang taan sigar ba kayong adlaw, sakit kay kong mata, muta sa tong ato diyang in charge. Tatoy in charge nato diha, gastuan man tanan nato. Wow. Na. So daghan lagi kay nato nga bakakon ba kana bitang padre, buhaton ko na padre. Buhaton ko taon. Wow. Parihar sa nas Ginoo.
Sige tagsanong nya wa di ay. Mao na siya. So, ang buhaton karon unsa man? Renewal. Atong paningkamutan nga ma-renew ang atong kinabuhi. Nga magsunod na ta sa pulong sa Ginoo. Mao na siya atong buhaton nga kana nawa na ang silaw. Mo na buhaton. Mag-renew ba? Dili magdanghag, no? Mao na usahay kita god ko ana kay ta kumpiyansador. Na maabutan kita sa panudia. Nang liwat sa ni pare kumpiyansador sa ni. Mangita gid paagi nga ato nang masagang ang mga pagtintal sa yawa. Nya unsa ang pagsagang? Set gyud ang mind, desisyon karong adlaw tumanon kuning akong nadungog. Og kun imo na nang sugdan og kitang tanan maghimo ana na ay dagko kay grasyang moabot sa tong kinabuhi. Nindog ta. Mga igsuon, sa dakong pagtuo mudangop kita sa Dios sa atong panginahanglan uban sa mapaubsanon nga paghigugmaay moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa o mga obispo sa simbahan, nga sa kanunay magdasig sila sa katawhan sa Dios, isip simbolo sa kalinaw o paglaom, alang ni atong nahisalaag sa kangit-ngit sa sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Pangulo o namunuan sa atong nasod, nga makakatuon sila pag-ukab sa ilang kasing-kasing o pagpaubos diha sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, o atong mapalawman ang atong pagtuo, paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon nga pinaagi sa Dios ng gugma, maangkon na nila ang kinabuhing tunhay didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.